ready. There's a train a-coming. You don't need no baggage just to get on board. All you need is faith to keep the diesel humming. You don't need no ticket. You just thank the Lord. People get ready for the train to Jordan. It's picking up passengers from coast to coast. Faith is the key. Open the doors and board on. There's room for all among who loves him most. People, yeah. People, get ready. People, yeah. Get ready. People, get ready. There's a train a-coming. You don't need no baggage just to get on board. All you need is faith to keep the diesel humming. There's room for all the man who loves him most. There ain't no room here for the hopeless sinner who would hurt all mankind just to save his own. Have pity on those whose chances grow slimmer, for there's no hiding place from the kingdom's throne. No, there's no hiding place from the kingdom's throne. No, there's no hiding place from the kingdom's Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan karos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masunog ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw, mga kabaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na pag-una. Mag-ampo o mag-aawit kita, ipahat ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala na wata karon. Kini ang atong Hope Radio. Ikaw ba gikapuyan, naglibog o gibugatan sa imong gipas-an nga mga suliran? Aduna kabay dakong pagtuo nga ang pag-ampo maoy paagi sa pagbaton og paglaom og kasulbaran? Ania kining tulumanon. Let's Pray Toledo. Usa ka programa nga moserbisyo sa imong hangyo sa pag-ampo. Let's Pray Toledo. Dinhi lamang sa inyong Hope Radio. Ug ania ang imong mga kapaglaom. ang hangin ka, sulti ka na. Psalms 127 verses 3 to 4. Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward.
as arrows are in the hand of the mighty man, so are children of the youth. Good evening, Toledo. Good evening, Philippines. And good evening, world. Maayong gabi mga kapaglaom ug sa tanan natong mga suki nga tigpaminaw all around the world sa ato nga station Adventist World Radio 106.3 DYAM FM. Salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa ato nga mga programa dinhi sa atong istasyon, especially sa Let's Pray Toledo. Ako dayong gipangumusta ang tanan nato nga mga kapaglaom nga naminaw karon sa atong Sibya, sa tanan nga mga kahigalaan o mga kaigsuunan nga naminaw karon dinhi sa Cebu province, no, maayong gabi o I hope that you are blessed this day, no, today adlaw nga Lunes, no, first working day of the week, no. Sa pasalamat ta sa atong Ginoo sa iyang kaayo kanato. Ako dayong gipangumusta ang atong mga kapaglaom dinhi sa Toledo City nga kanunay nagtan-aw, nagsuporta sa ato nga programa, sa ato nga mga kaigsuunan o mga kahigalaan nga naa dinhi. May ngunusab sa atong mga kapaglaom nga naminaw karon diha sa Asturias, sa Balanban, sa Tuburan ngadto sa Tabuelan ug sa northern part of Cebu. Akong gipangumusta kamong tanan niining kahaponon, and of course sa akong mga higala ug sa akong mga pamilya nga naa dinha, mga Clavis family, Artaho family. Maayong gabi kaninyong tanan. Ug ako usab gipangumusta ang mga kahigalaan nato nga naminaw dinhi sa pinamungahan padulong adto sa Aluginsan, no, Aluginsan pinamungahan. Maayong gabi kaninyong tanan o malipayon nga pagpaminaw sa ato nga programa niining kahaponon. O sa tanan nato nga mga kapaglaom nga naabot sa atong programa diha sa Lutupan, Cantabaco o padung ato sa Sudlon o sa tanan nga dapit nga madungog ang atong tingog dinhan dapita, maayong gabi kanin tanan o welcome sa atong programa Let's Pray Toledo. And of course, di nato kalimtan sa pagpangumusta, maayong gabi kaninyo mga kapaglaom nga naminaw karon diha sa Negros, no, sa Negros Occidental o sa Negros Oriental diha sa San Carlos City. May gabi kaninyong tanan diha sa Sipaway Island, sa Calatrava, Tubuso, Escalante, sa Gihulngan, Canlaon ug sa tanan nga mga dapit nga naa diha nga maabot ang atong programa. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw niining gabi una. And of course to all our Facebook viewers, no, nga nagtan-aw karon sa atong programa, maayong gabi kaninyong tanan. And I would like to greet sa atong mga kapaglaom nga nagtan-aw karon diha sa Bohol, sa Masbate, sa Camotes Island, no, sa Bantayan Island. Maayong gabi kaninyong tanan. Bisan pa diha sa Siquijor, diha sa Dumaguete, diha sa Masbate, sa Samar, sa Panay Island, sa Romblon, sa tibuok nga or sa tanan nga mga dapit nga maabot sa atong programa sa tibuok Pilipinas. Maayong gabi o welcome sa atong programa Let's Pray Toledo. And of course, ang atong mga kapaglaom nga nagtan-aw kanunay nga nagsuporta ug nagsunod sa atong programa all around the world, welcome og maayong gabi kaninyong tanan. Ato dayong daygon ang atong Ginoo, no, sa kanunay sa panahon nga iyang gihatag kanato sa kinabuhi og sa grasya nga atong nadawat sa matag adlaw og sa kahigayunan nga makahimo kita niining programa Let's Pray Toledo. Og atong daygon siya sa kanunay. Ako day si kapaglaom Dwayne Murphy Clavis, ang inyong makauban sa atong programa nining gabi una Let's Pray Toledo. Ang atong nga text mga kapaglaom ug ang verse nga atong sintro sa atong pagtuon karon makita kana sa Ephesians chapter 6 verse 4. Kung aduna mo'y mga Bible mga kapaglaom, mahimo ninyong ablihan sa Ephesians chapter 6 verse 4. Nagaingon, Fathers, do not provoke your children to anger,
but bring them up in the discipline and instruction to the Lord. So nindot kayo ang tambag sa Biblia alang sa atong mga ginikanan, especially sa atong mga amahan, nga dili nato pasukon ang atong mga anak. Instead, ato silang gigiyahan sa sakto nga pamaagi sa pagmatuto o sa pag-guide kanila diha sa pamaagi sa Ginoo. Alang sa atong pagsugod mga kapaglaom, ako ikaw nga gidapit sa pagduko sa imong ulo alang sa atong pag-ampo. Atong pag-aablihan ng atong programa mga kapaglaom, pinaagi sa opening prayer. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Mahigugmaon o dalang pana ng mga Diyos, salamat kaayo sa imong kaayo. Salamat kayo sa grasya o panalangin nga imong gihatag kanamo ning adlaw o sa imong paghatag kanamo og panahon nga makahimo kami sa pagsangpit kanimo pinaagi sa pagampo. Pasalamatan namo amahan nga sa kanunay ikaw nagpahinumdum kanamo sa pagdangop diha kanimo. Ning takna sa kahaponon o kagabion o Dios, among ginadapit ang imuhang langitnon nga pagiya, among ginahangyo nga ikaw magtabang kanamo o Dios nga kining mga pulong nga among paghisgutan karon makatabang kaninamo amahan nga maandam ang among tagsa-tagsa kaugalingon sa imong pagpadayag ug mahimo kaming kahimutan sa imong tubangan. Amo sang giampo o Dios nga ikaw magtabang kami magpadayag usab sa among mga hangyo diha kanimo sa kinasingkasing. Salamat kayo Dios sa imong kaayo ug sa imong pagtubag sa pagampo. Amo kining gisalig diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Alright, sa gihapon ikaw nagapaminaw sa atong programa. Let's Pray Toledo, diindili ka maginusara sa pagampo. Kini nga programa mga paglaom, programa kini sa atong pagpasalamat, kabalaka ug paghangyo sa atong buhi nga Dios pinaagi sa atong pagampo. Imo kining masaksihan matag Lunes, Martes ug Huwebes gikan sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi. Kapag laom kung ikaw adunay prayer, kung aduna kay special concern, personal or concern para sa imuhang mga pamilya or mga higala, mahimo nimong ipadangat ang imuhang prayer request dinhi sa atong programa pinaagi sa pag-send sa atong mga official station numbers. Kung ikaw nagagamit og sa Smart, Talk and Text or Sun, mahimo nimong i-send sa 0932 7106. 302 7106. Akong balikon kapag laom 0932 302 7106. O kung ikaw nagagamit og Globe og TM, mahimo nimong i-send sa 0966 176 2068. 0966 176 2068. O kung ikaw nagtan-aw pinaagi sa atong live streaming mga kapaglaom, mahimo nimong ipadala ang imong prayer request dinhi pinaagi sa pag-comment sa ato ang programa diha sa comment section sa ato nga live streaming. Again, akong balikon, kung aduna mo'y mga special nga paghangyo, gusto ninyong pasalamatan, gusto ninyong nga iampo sa Ginoo, mahimo ninyo nga ipadala dinhi sa atong programa pinaagi sa pag-send o pinaagi sa pag-comment sa diha sa comment section. Ug ako ikaw nga gidasig kapag laom nga nagtan-aw karon sa atong live streaming, sa pag-like, sa pag-share o sa pag-follow ni atong programa aron daghan usab ang mapanalanginan ning atong programa niining kahaponon ug daghan ang makahimo sa pag-send sa ilahang mga prayer request. Ug alang usab sa inyong kasayuran mga kapaglaom, aduna tay pwede nato nga makita or madungog ang ato ang program pinahagi usab sa mobile application nga pwede nimo ma-download gamit ang atong link sa comment section. Kung makita nimo ang comment section mga kapaglaom, makita nimo diha sa ubos ang link, no? Unya
kung ma-download na nimo kini, i-type lang ang AWR Hope Radio Toledo aron ma-access nimo ang atong mga programa pinaagi sa imuhang mobile phone. O kung ikaw adunay mga sensitive kaayo nga prayer request mga kapaglaom nga dili nimo gusto nga specific nato og mention dinhi sa atong programa, pwede nimo nga isulat diha sa first part mga kapaglaom nga confidential or sa last part baka kay dili na nato na siya specify mga kapaglaom ang imuhang prayer request. Alright, sa atong pagpadayon kapaglaom mo break usa ta pinaagi sa pagpaminaw ni ining matahom nga awit alang sa pag-andam sa atong kasing-kasing sa ato nga pagtuon nining kahapon. Paminawan nato kini kapaglaom. Ang iyang kuna nagatanaw sa atong paglakaw.
Kristo uban ka. Kapag laong padayon ikaw nga naminaw sa atong programa, Let's Pray Toledo. Dili ikaw maginusara sa pag-ampo. Again, kapag laong, kung ikaw naminaw o nagtanaw karon sa atong programa, ako ikaw nga gidasig kung aduna ikaw mga special concern o gusto nimo ipaampo sa atong programa, mahimo nimong i-send dinhi pinagi sa ato ang official station numbers o diha sa comment section. Nindot kayong awit nga atong napatalinghugan mga kapaglaong, nagpahinomdom ka nato nga pinaagi ra gyud sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Kita nakapadayon sa atong pagkinabuhi, no? Aduna tay paglaom sa matag adlaw. Ang topiko nato niining kahaponon mga kapaglaong is entitled Parents Need of More Divine Guidance. Again, parents need of more divine guidance. Adunay usa ka mag-uuma mga kapaglaom nga nagtanom siya og liso sa mga kahoy. Sa dihang nitubo na kini mga kapaglaom, iyang nabantayan nga adunay mga nindot kaayo nga mga pagtubo niini nga mga liso, niini nga mga kahoy. Apan aduna po'y mga liso nga nitubo nga dili siya maayo. Ug napoy mga liso nga nitubo siya nga hiwi ang iyahang kahoy mga kapaglaom. So iyang gibuhat, nagkuha siya og kawayan mga kapaglaom ug iya kining tunga gibahin-bahin. Unya ang nagkuha siya higot ug iyang gihigot ang hiwi nga mga kahoy ngadto sa mga kawayan nga iyang gipikas-pikas ug iya kining gi paninguhaan nga mahuman niya kini mga kapaglaom. So pagdako ni ini nga kahoy, iyang nakita mga kapaglaom nga tanan nga iyang gitanom nga kahoy puro tulid mga kapaglaom. Kini nga is ilustrasyon nagpadayag kung unsa ka importante ang katungdanan sa mga ginikanan sa paggiya o pagtulid sa batasan sa mga anak samtang bata pa kini. Kay unsa kay mahitabo mga kapaglaom no? Kung katong mag-uuma, wala niya to buhata nga iya tong gitulid ang lawas sa kahoy samtang bata pa. Posible ba nga matulid ang lawas sa kahoy kung dako na? Dili na mga kapaglaom, no? Imposible na kayong buhaton. So susama pod sa atong pag matuto sa atong mga kabataan, kinahanglan nga atong ma-realize kung unsa ka importante ang atong mga katungdanan samtang bata pa ang atong mga kabataan. Kay unsa may mahitabo mga kapaglaom, kung makugihon ug matinud-anon kita sa pagtudlo sa atong mga anak, pinaagi sa atong mga pulong ug atong mga buhat. Unsa kay resulta mga kapaglaom? Una, magahatod kini kanila sa pagduol ug paghigugma kang Kristo. Nindot kayong pamalandungon mga kapaglaom no, nga kung maayo ang atong matuto sa atong mga kabataan, kini maghatod kanila sa paghigugma, pagtuman ni Kristo. Ikaduha mga kapaglaom, kung magmatinud-anon kita, mamahimo silang maayo nga impluwensya sa uban. No, nindot kayo ni nga tan-awon. Di ba ka malipay kapaglaom kung magtan-aw ka sa imong anak nga maayo kaayo og impluwensya nga to sa uban, nakatabang siya sa uban, naka-inspire siya sa uban tungod kay na matuto nimo siya sa insakto. Ikatulo mga kapaglaom, daghan ang makabaton og kaluwasan tungod kanimo. No? Kana nga simple nga butang. Tan-aw nimo mga kapaglaom, gamay ra na siya nga butang para kanimo ang pagbatuto sa imong mga anak. Pero kung imo na siyang iseryoso kapaglaom, kung imo na siyang buhaton sa kinasingkasing, kanang imong pagmatuto sa imong kabataan,
mahimo ng instrumento mga kapaglaom nga daghan ang makabaton og kaluwasan tungod kay nagmatinud-anon ka sa imong katungdanan. Nindot kaayo mga kapaglaom kung ato ni siyang buhaton. Apan unsa man ang mahitabo, no, kung arita sa pikas nga bahin, unsa may mahitabo kung dili nato seryosohon ang atong katungdanan sa pagmatuto sa atong mga anak or ato lang pasagdan sila, bahala na mo diha, oy, unsa inyong buhaton, ato lang pasagdan nga ang mga teknolohiya, ang media, mga kapaglaom, maoy mutudlo kanila, unsa kay mahitabo? Una nga mahitabo mga kapaglaom is nag-ingon sa atong gibasihan nga libro, their defective characters will publish your unfaithfulness. No? Delikado day kaayo mga kapaglaom. Kay ang ilang pagka bugoy or ang pagkadautan sa ilang mga batasan, mauni nagpadayag nga wala ka nagmatinud-anon sa imong katungdanan. So makadungog bitaw ta og kanang kalabanan nga istorya sa uban nga nganong bugoy maning bataa, naday po ingon nga aliwat manas ginikanan, awa man agi matuto sa ginikanan. So di ginato di siya malikayan mga kapaglaom nganuman tungod kay maugid ni siya ang hunahuna sa tao. Maugid ni mahitabo kung dili nato seryosohon ang atong katungdanan sa paggiya sa atong mga kabataan. Ikaduha mga kapaglaom, the evils that you permit to pass uncorrected, no, kung nakita nimo nga naasay sayop nga gibuhat unya imo lang pasagdan, the coarse rough manners, no, kanang iyang bati kaayo nga mga binuhatan or mga batasan, the disrespect and disobedience, no, kanang pagtubag-tubag sa imong kabataan sa imuha or pagtubag-tubag sa imong kabataan sa imong bana or asawa or sa imuhang mga ginikanan or sa imuhang mga kanang uyuan o iyaan. Kung imo na siyang pasagdan mga kapaglaom, dako kayo nagproblema. The habits of indulgence and inattention, kung imong pasagdan nga imong mga kabataan magtubo nga tapulan, no, makita ganin nimo nga kanang wala ra sila gibuhat, sige ra sila og duwa sa ilang cellphone sa mobile games, no, tibok adlaw kung walay klase imurang pasagdan diha nga nagdula. Unya nakita nimo imong kabataan nga tibok adlaw, tibok semana wala na ginabuhat nga trabaho, no, kay dili siya ganahan mo trabaho. Kung imo na siyang pasagdan mga kabaglaon, unsa may giingon dinhi, it will bring dishonor to your names and bitterness in your lives. No, delikado day kaayo mga kapaglaom, kay kini nga mga butang maghatag kanimo og dautan nga imahe, no, moingon dayon sa inana gina sila, no, kanang mga isulti day mga apelyido, kanang mga kaning apelyido, mga dautan gyud ni sila, no, maghatag na nimo og kadaot sa imong ngalan, unya it will bring bitterness into your lives, no, hangtod sa matigulang na lang ka mga kapaglaom, magantos ta mga kapaglaom tungod kay atong gipabiyaan nga magtubo ang atong mga anak diha sa kadautan. Apan kaning katapusan mga kapaglaon, mao gini pinaka delikado nga mahitabo kung atong pasagdan ang atong mga kabataan nga magpadayon sa ilang sayop nga mga binuhatan. Ingon pa dinhi, if you fail in duty, no? If you fail in duty, you may place them in the ranks of the enemy and make them his agents in ruining others. Pagkadelikado mga kapaglaom, no, kung dili nato seryosohon ang atong katungdanan sa paggiya sa atong mga kabataan, mura nato sila gitugyan ngadto mga kaaway nga mahimong gamito niya aron sa pagdaot usab sa uban. Pagka ngilad o pagka sakit ni ini nga pamalandungon mga kapaglaon nga mauni mahitabo sa atong mga kabataan. Dili lang ang ilang kaugalingon mo'y madaot, makadaot pod sa ngadto sa uban, no? So mga kapaglaom, importante yun kaayo nga atong seryosohon
ang atuang katungdanan sa paggiya, pagmatuto, pagdisiplina sa atong mga anak. Karong gabi una makapaglaom, atong hisgutan kung unsa may atong buhaton aron maprotektaran nato ang atong mga kabataan gikan sa mga lingla ni Satanas ug magamit niya ang nga instrumento sa pagdaot sa uban. Unsa may atong mabuhat mga kapaglaom aron maprotektaran nato sila. Una, aduna lay upat ka mga butang nga akong i-share kaninyo ni ining kahaponon mga kapaglaom. Una, deal your children with simplicity. Akong balikon kapaglaom. Deal your children with simplicity. No? Usahay kita nga mga ginikanan makalibot ta nga ang ato mga kabataan dili pa na taas ang ilahang eksperyensya sa kinabuhi. Gamay pa lang na sila nabalaan mga kapaglaom. Unya, usahay makalimot ta mga kapaglaom. If the little ones do not act in accordance with our ideas in every respect, we sometimes think that they deserve a scolding, no? Maunay mahitabo kasagaran nato mga kapaglaom. Nga kung masayop dayon ang ato mga kabataan, ang ato dayon buhaton bunalan dayon nato sila. Kusion dayon nato sila. No, sutian dayon nato sila og mala nga mga pulong nga makapasakit kanila. Wala nato i-consider mga kapaglaom nga sila gatubo pa lang. No? Nag-learn pa sila mga kapaglaom. Aduna pa sila'y taas nga panahon aron makakat-on mga kapaglaom. So ang gitambag kanato ni ining kagabion, deal your children with simplicity and patience, no? Patience yun. Unya, simple mga kapaglaom. Dili nato himuong complicated ang gusto nato nga ipasabot ngadto kanila. But this will not mend matters, no? Ang kanang atong pagkasuko dayon, pagbunal kanila every time nga makasala sila, dili ni makatabang kanila makapaglaom. Instead, makadaot pa ni nila mga kapaglaom. Kung moabot na magani sa punto nga dili na gyud madala, siguro mao na pinaka last resort nato kapaglaom ang pagbunal. Pero as much as possible ato na siyang sultian ang atong mga kabataan, no? Sultian nato sila. Take them to the Savior and tell Him all about it, then believe that His blessing will rest upon you. Pangayua po na sa Ginoo, iampo kanunay sa Ginoo ang imong bata mga kapatid. So mao na say unang tambag aron nga atong matabangan ang atong mga kabataan nga maprotektaran sila nga magatubo diha sa kadautan. Ikaduha kapaglaom, teach them to be prayerful, to respect and reverence the hour of prayer. No, atong tudluan sila sa kinabuhi nga sa kinabuhi sa pagkamainampuon ug unsaon sa pagrespeto during sa pag-ampo. Nasutian gyud nato sila nga importante kini ang pag-ampo sa kinabuhi sa tao. Ato silang pasabton mga kapaglaom ngano nga kinahanglan gyud mag-ampo sa kanunay. Ug unsa may makuha nato kung mag-ampo ta sa Ginoo. Ug unsa may mahitabo pod kung dili ta mag-ampo. So ato kining ipasabot ngadto sa ato mga kabataan mga kapaglaom kung unsa ka importante ang pag-ampo sa ilang kinabuhi samtang bata pa sila. Ug ato silang tudluan pod mga kapaglaom sa insakto nga pamaagi sa pag-ampo. No, kinsay dapat ampuan ug unsay dapat iampo. Ug unsaon ang insakto nga pag-ampo mga kapaglaom, no? Atong tudluan sila sa pagrespeto every time nga mag-ampo sila or during sa inyuhang hinuusa nga pag-ampo, sa pag-ampo sa simbahan. Ato silang tudluan sa pagrespeto nga i-feel yun nila nga nakaigdaking istorya sila sa Ginoo. Nagingon din teach your children that it is the privilege to receive every day the baptism of the Holy Spirit. So ikaduha nga tambag kanato nga magadikanan mga kapaglaom, teach them to be prayerful and to respect and reverence the hour of prayer. Ang ikatulo nga tambag mga kapaglaom,
niining kagabion is pray for and with your children. Akong balikon, pray for and with your children. Meaning to say, iampo ang imong mga kabataan o pag-ampo kauban nila. No, atong iampo sila mga kapaglaom unya, mag-ampo pud ta kauban nila. Nag-ingon pa dinhi mga kapaglaon, by prayer you may gain, no? By prayer you may gain an experience that will make your ministry for your children a perfect success. No? Kung gusto ka nga magmalinang puson ang imong paggiya sa imong mga kabataan, mga kapaglaom, ang pinaka-importante nimong pagabuhaton is prayer. Iampo sila unya, ampo kauban nila. No, kung before ka mo lakaw, no, kamo ba nag-asawa, kung mo trabaho mo, before mo mulakaw sa inyong balay, kung anaalang inyong mga kabataan sa balay, imo silang usahon sa pag-ampo. No, iampo nimo nga ubanan sila sa Ginoo. Kunya giyahan sila sa Ginoo samtang nahabilin sila sa balay. Or kung mo eskwela sila mga kapaglaom, tudluan nimo sila o ampuan nimo sila before sila mo ngadto sa ilang pag-eskwela mga kapaglaom. Iampo nimo nga giyahan sila sa Ginoo, protektaran sila sa Ginoo, tabangan sila sa Ginoo nga ang ilang desisyon sa kanunay mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Nakasulay ba ka ana mga kapaglaom nga imong giampo ang imong anak sa wala pa siya nilakaw padulong sa iyang pag-eskwela? Kung wala pa na nimo naibuhat kapaglaom, ako ikaw nga gidasig nga imong iampo ang imong mga kabataan. Nagingon dinhi, it is the duty of Christian parents, no? Duty sa mga ginikanan, morning and evening, by earnest prayer and persevering faith to make a hedge about their children. So duty sa mga ginikanan, buntag o gabi mga kapaglaom nga iampo og iuban ang ilang mga pag-ampo sa ang ilang mga kabataan sa ilang mga pag-ampo. No, if as much as possible ato silang hiusahon sa atong worship sa kagabion ug sa kabuntagon mga kapaglaom. Unya ato sincero gyud ta nga moampo sa Ginoo, no? Kung ato gyud sila nga iampo o ipa-feel kanila nga nahigugma ta kanila pinaagi sa atong mga pag-ampo. Alright, nag-ingon po din mga kapaglaom, nindot kayo nga punto. The power of a mother's prayers cannot be highly estimated. No? Dili nato kanang mapagamay ang value o kadako sa mahimo sa pag-ampo sa usa ka inahan. No? Ang pag-ampo sa inahan mga kapaglaom, grabe kayo na siya og impact or influence ngadto sa mga kabataan. Kaysa akong experience sa mga kapaglaom, kung akong i-example ang akong mga ginikanan, usa sa mga rason nganong na-feel nako ang kaimportante sa pag-ampo tungod pod sa pag-ampo sa akong ginikanan, no? Ug pag-ampo sa akong inahan. No, kay kung mo-ampo tong akong mga ginikanan, makita nako gid sila nga mag-ampo sa kagabion, mag-ampo sa kabuntagon, bisag asa sila mo ngadto moampo gyud sila. Unya kung mag-ampo, mag-worship mi, ma-feel gyud nako nga ang ilang gugma kanamo, no? Kay ila gyud mi giampo mga kapaglaom. Kana nga pamaagi mga kapaglaom, magtabang na sa imong mga anak, no? Nga ilang ma-feel ang imong gugma. Unya pinaagi ni ana mga kapaglaom sa dihang anaa na sila sa mga tentasyon. Kung naay mga tentasyon nga moabot kanila, mapahinumduman sila sa kaimportante sa pag-ampo, no? Sa ilang kinabuhi tungod kay nakita nila sa ilang inahan. Mahinumduman nila nga higugma sila sa ilang ginikanan. When passion is wearing for the mastery, no? Kung ang imuhang kaugalingon nga gusto, no? Sa lawas mo patigbabaw sa unsay sakto mga kapaglaom, ang gahom sa gugma makatabang sa atong mga anak nga padaog nila
ang ilahang kaugalingon, no? Pinaagi sa influensya sa ilang pinaagi sa influensya sa usa ka mainampuon nga inahan. So mga kapaglaom, importante kaayo nga atong iampo ang atong mga kabataan. Katapusan mga kapaglaom is ask God for help. No, mangayo gyud ta og tabang sa atong Ginoo. Kay although aton ang gibuhat ang atong tanan nga nabuhat nga mabuhat mga kapaglaom, tanan nga mga nahibal-an aron nga magiyahan nato ang atong mga kabataan, ato na silang giampo, ato na silang gitudluan kung usaon pag-ampo. Pero naay mga butang mga paglaom nga dili nato kontrol. Naay mga butang nga dili nato makita, dili nato mabantayan kay dili man all the time nga pirmi nato mabantayan ang atong mga kabataan. Dili all the time nga sundon or kanang sa ilang mga desisyon na ata. Naagi daghan nga mga desisyon or panahon sa ilang kinabuhi nga wala tamang kapaglaom. So ang pinaka-importante natong buhaton is mangayo ta og tabang sa atong Ginoo. Atong pangayoon nga Lord, adunay mga panahon nga akong kabataan wala sa akong pagtan-aw apan ako silang itugyan diha kanimo. Protektari sila, tabangi sila o Dios nga magiyahan sila diha kanimo. Nini nga pamaagi mga kapaglaom, imong matabangan ang imong mga anak nga magtubo nga subay diha sa kabubuton sa aton Ginoo. Ug pinaagi nini atong mga matabangan ang atong mga kabataan nga maprotektaran sila sa pagtubo unya madaot ang ilang kinabuhi nga magamit sila sa kaaway. Again mga kapaglaom, atong isummarize ang atong nakatunan ni ining kagabion sa unsay mga butang nga atong pagabuhaton aron nga matabangan nato atong mga anak. Una, deal your children with simplicity. Ikaduha, teach them to be prayerful at to respect and reverence the hour of prayer. Ikatulo, pray for and with your children. Ug ang ikaupat, ask God for help. I hope nga kining mensahe nga kapaglaom nagtabang ka nato kung unsaon nato pag matuto ang atong mga kabataan. This time mga kapaglaom, atong muadto ta sa pagbasa sa atong mga prayer request o atong mga pag-ampo. Naa dinhi si kapaglaom MM, nag-ingon siya dinhi, good evening Pastor, dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay. Please include sa prayer sa ako family, especially sa ako mga anak, and also sa crusade sa women diha sa evangelistic seminar sa women diha sa dapit sa Barangay Rizal. Salamat kapaglaom din. God bless you. Napo dinhi si kapaglaom Carmelita Acabo, nag-ingon siya dinhi. Maayong gabi kapaglaom Pastor Dwayne, palihog Pastor patabang ko sa pag-ampo. Maayo ang akong panglawas kay muli nako puhon sa bulado ang nag-ampo ang nagpaampo kapaglaom Meli Bendadillo Acabo sa Lawaan do sa Lisay, Cebu City. Salamat sa pag-ampo kapaglaom Pastor Dwayne. Okay, thank you so much also kapaglaom Carmelita Acabo ato nang iampo ang imong request nining kagabion. And we have also kapaglaom Langgeta Jeff Hanuba o Langgeta LJ. Naging din good evening Pastor Dwayne. May gabi po naging mo diha kapaglaom Jeff. No, sa tanan nato mga kapaglaom nga naminaw og nagtan-aw sa atong programa karon, maayong gabi kaninyong tanan. Okay, all right? At total sa atong pag-ampo mga kapaglaom, ako kamong giibitar sa pagtuko sa inyong mga ulo alang sa atong pag-ampo. Dalaygon ug mahigong maon ang mga Dios. Maluluyon ang mga amahan, among gipasalamatan o Dios ang imong kaayo sa matagos sa kanamo nga ikaw naggiya o nagtabang kanamo o Dios nga mapahinumduman kami sa among panginahanglan diha kanimo. Nining taknaa sa kagabion o Dios among ginaampo
nga ikaw magapadayon sa pagtabang ka namo amahan nga sa kanunay kami mapahinumduman sa imong grasya o sa imong kaluoy. Amahan, nining taknaa among ginadangop ang among mga kapaglaom, mga kaigsuunan, mga higalaan, mga pamilya nga nagpadala sa ilang mga pag-ampo. Nining taknao Dios among ginaampo ang among kapaglaom nga kanunay nga nagsuporta niini nga istasyon si kapaglaom Carmelita Acabo. Aduna say hangyo bahin sa iyang panglawas o Dios. Among ginahangyo amahan nga ikaw magtabang kaniya nga maayo ang iyang lawas alang sa iyang pagbiyahe. Hinaut Ginoo nga mabatnan niya ang kaayuhan o hinaut Ginoo nga ikaw usab mag-uban sa iyang pagbiyahe. Mayngon usab sa tibok niya nga panimalay, ikaw mag-uban o panalangin kanila o Dios. Ikaw magaprotektar o labaw sa tanan, ikaw magapadasig kanila sa matag adlaw. Among usab ginaampo nintak na o Dios si kapaglaom amahan amo siyang ampo especially ang iyang mga anak o sa tibok niyang panimalay. Amahan ikaw magapadayon sa paghatag sa imuhang mga panalangin, proteksyon o inspiration ngadto kaniya o sa tibok niyang pamilya. Imong nakita o Dios ang iyang dedication sa pagpadayon sa buhat sa pagtabang sa uban niya maibalos ka matuoran magiyahan diya kanimo ang ginampo o Dios nga ikaw magapanalangin kaniya iyang pamilya, ikaw magapadayon sa pagtabang paggiya kaniya o Dios sa matag adlaw. Amo sab ginaampo amahan ang nagapadayon nga kursad nagapadayon nga evangelistic seminar sa mga kababayan sa Rizal nagsugod gabi ug mahuman kini niining umaabot nga Sabado. Hinaut Ginoo nga ikaw magapadayon sa protektar o pagpanalangin niini nga kalihukan nga mahimo kining successful. Ikaw magauban sa mga speakers, mga lecturers ug sa tanan nga nagdumala niini. Ikaw inspire kanila o Diyos sa imong gugma. Nagapadalangin niini nga pinaagi niini nga seminar, daghan ang mga mapanalanginan ug daghan usab ang makasabot, makahibalo sa kamatuoran o magiyahan diha paingon kanila. Among ginatugyan kining tanan diha kanimo o Dios. Ug sa tanan nga mga kalihukan nga nagapadayon sa tanan o sa tibuok kalibutan, amo kining gitugyan diha sa imong mga kamot o Dios. Hinaut Ginoo nga ikaw magapanalangin. Salamat kay amahan sa imong kaayo ug sa imong pagtubag sa pag-ampo. Amo kining gisalig diha kanimo sa ngalan ni Hesus imong luwas. Alright mga kapaglaom, arita sa padayon ta sa pagbasa sa mga prayer request nga gipadala dinhi sa ato ang programa Let's Pray Toledo. Anaa dinhi si kapaglaom John Awi, nagaingon siya dinhi, good evening kapaglaom Dwayne, please also include my kids Awi and Zoe as they grow na malid nako sila sa insaktong pagdisiplin and guidance through God's leading, also sa among pag-travel going to Dumaguete. Thank you, Pastor. God bless. Salamat po kapaglaong John sa imuhang prayer request. We will pray for God's guidance sa imuhang pag-guide po sa imuhang mga kabataan, pag-disiplina o pag-tudlo sa imong kabataan nga magiyahan diya sa kabubuton sa Ginoo sa inyo po nga pagbiyahe. Ug ato po diampo mga kapaglaom ang tanan nato nga mga ginikanan nga naghandom nga ang ilang mga kabataan magtubo diha sa insakto. Ato silang iampo nga ang Ginoo maggiya kanila nga matabangan sila sa ilang pagmatuto sa ilang mga kabataan. Ug ato po diampo dahil mga kapaglaom
ang mga seminars nga naitabo karon o naipagayon karon, mga especially sa umaabot nato nga Sabbath School Congress sunod semana, no, ato kining iampo nga mahimo kining successful, ato iampo ang mga coordinators, ang mga speakers, ang mga attendees or mga participants ni ini mga paglaom, ato ning iampo nga mahimo ning successful o ang tanan safety mga kapaglaom. So ato ning iampo kini nga umaabot nga seminar o sa tanan nga mga seminars nga gipahigayon sa atong iglesia o sa tanan natong mga iglesia, mga kapaglaom, atong mga pastors, ang atong mga pangulo sa iglesia, atong iampo dining takna. Okay? Atong ihangyo mga kapaglaom, no? Atong tanawon ko din kung ano na tayo text message. Okay? So, magampo ta mga kapaglaom. Ako kamong gihangyo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong hiniusang pag-ampo. Dalaygon ug mahigugmaon na mga Dios, amahan na ikaw sa kahitasan sa mga langit. Gabi padayon nga nisangpit kanimo ning takna sa kagabion alang sa mga pag-ampo sa among mga kapaglaom. Ning takna o Dios among ginahangyo nga sa gihapon ikaw pagpatalingog kanamo. Amahan among giampo nining takna sa kagabion ang among sa kaigsuon si kapaglaom John, especially sa iyang mga anak si Awi o si Zoe. Ikaw magapadayon sa paggiya kaniya o Dios. Nakita nimo ang iyang kasing-kasing ug handom nga iyang mamatuto ang iyang kabataan sa insakto. O Dios, akong giampo nga ikaw maghatag kaniya og kaalam ug magtabang kaniya o Dios sa tanan nga mga desisyon nga iyang pagabuhaton aron nga makita sa iyang mga kabataan ang iyang gugma ngadto kanila o magiyahan sila paingon diha kanimo. Magtubo sila nga mahigugmaon ug labaw sa tanan magtubo sila nga mahigugma diha kanimo. Amo sa gidaampo o Dios ang ilang pagbiyahe paingon sa Dumaguete. Ubani sila o Dios nga makadangat sila sa ilang padulngan nga safety. Tabangi sila o Dios nga mahimo silang panalangin usab sa ilang padulngan. Ug sa tanan namo nga mga kapaglaom nga mga ginikanan, amo silang giampo o Dios nga ikaw mag-uban o magiya kanila sa ilang paggiya sa ilang mga anak nga magtubo subay sa imong kabubuton. Tabangi sila o Dios sa patag panahon nga ilang igahin alang sa pagtabang sa ilang kabataan. Tabangi sila nga ang ilang mga kabataan magiyahan sa insakto. Ug amo sa giampo ning takna o Dios ang umaabot nga mga or nagapadayon nga mga seminars, especially sa umaabot namo nga seminar sa Sabbath School Congress sa MVC. Among giampo ang mga tanan nga mga attendees nga nagprepare nini nga dako nga kalihukan. Ikaw uban o inspire kanila o Dios, protektar kanila hangtod sa ilang pag-stay didto ug sa ilang pagpamauli, provide sa ilang panginahanglan ug giya sa ilang unaw kasing-kasing nga mahimo kining panalangin kini nga seminar ngadto sa mga mo attend niini. Ug amo sa ginaampo nga ikaw magapadayon sa paggiya sa mga organizers, mga coordinators niini nga programa, mga speakers, mga panalangin ug padayon sa pag-inspire sa matag sa o Dios, pinagi sa balang espiritu nga aron kini nga event makapapukaw sa amo ang handom sa pagtabang sa iglesia nga padayon nga magatubo ug magasangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan.
O among ginaampo sa Diyos tanan namo nga mga pangulo sa iglesia, ang among mga pastors, mga lay workers, mga elders, tanan nga mga adunay nagapangulo sa iglesia o Dios, among giampo nga ikaw magagiya sa matag usa, magatabang kanamo nga magkinabuhi kami mga magpainubsanon ug adunay gugma ug pagtuo aron nga mahimo kaming ehemplo ngadto sa mga katawhan. Salamat kayo Dios sa imong kaayo ug salamat nga ikaw magatubag sa pag-ampo. Amo kung gisalig dia kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manuluwas. Amen. Alright, kapag laom sa dili pa ta mo ngadto sa pagtapos sa ato nga programa niining kagabion, ato usang paminawan kining matahom nga awit nga magpahinumdom kanato sa gugma sa Ginoo. As I walk this road of great darkness, as a journey through life's stormy sea, all the pain and sadness I carry made me say, is life fair on me? And as I utter the words, I can hear your sweet voice as you comfort me, saying, my child, let me carry your load. You are there, my Lord, you are there to prove that you care and love me forever. You'll stay all the grief of life. You are there to light all the darkness that covers my life. On my knees, I can still remember when you heard my deafening cry, all the pain and sorrow I carried made me ask you, are you by my side?
Kapaglaom, ang atong topiko ni ining gabiuna, nagpahinumdum kanato. Nga dili nato tugutan ug pasagdan ang atong mga kabataan nga magtubo nga wala diha sa insakto nga pagmatuto. Instead, magmatinud-anon kita sa atong mga katungdanan nga gisangon kanato sa atong Dios sa paggiya sa atong mga anak sa pagkinabuhi nga matinud-anon kaniya. Mahimo lamang nato kini mga kapaglaom kung atong pagasundon ang mga pagtulunan ug mga tambag nga gihatag kanato sa Dios. Ug atong batasanon ang kanunay nga pagdangop kaniya pinaagi sa kaning singkasin nga pag-ampo. Kapaglaom, handom ba nimo nga makita ang imong anak nga matinud-anon ug malipayon sa pag-alagad sa Ginoo? Kung mao kini ang imong pag-ampo, iprioridad ang paggiya kaniya ug dal-a siya sa tiilan sa Ginoo diha sa pag-ampo. Kini si kapaglaom Dwayne Murphy Clavis, magaingon kaninyo nga kung isentro nato ang atong kinabuhi diha kang Kristo, mapuno ang atong kinabuhi sa kalipay, sa paghigugma ug sa paglaom. Halang sa atong pagtapos mga kapaglaom, atong pasalamatan ang atong Ginoo nga sa kanunay naghatag kanato og grasya ug mga panalangin ug panahon alang sa pagpasalamat ug pagdaig kaniya. Atong pasalamatan usab ang mga nagpaluyo ning atong programa, especially ang Central Visayan Conference pinanguluhan sa atong President Pastor Charles Nogra, ang ato ang Communication Director kapaglaom Pastor Lillard Anangues, ang ato ang Station Manager kapaglaom Pastor Efren Ortega, o ang Production Manager kapaglaom Dwayne Murphy Clavis. O sa tanan nato nga media missionaries o volunteers, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong programa. Especially ikaw nga naminaw og nagtan-aw karon, thank you so much for supporting and watching, listening our programs sa matag adlaw. I hope nga ang Ginoo magpadayon sa pagpanalangin kanimo igsuon. Alang sa pagtapos mga kapaglaon, ako ikaw nga gihangyo pag-usab sa pagduko sa imong mga ulo alang sa atong pag-ampo. Mag-ampo kita mga kapaglaon. Mahigugmaon og dalaygon namo nga Dios Amahan. Salamat kaayo sa imong paguban ug paggiya kanamo nining gabiuna. Salamat kaayo sa mga pagtulunan nga among nakuha mahitungod sa kaimportante sa among responsibilidad isip nga mga ginikanan. Tabangay kami o Dios nga amo kining sundon ug amo kining mahinumduman, especially amo kining buhaton. Mahinumdum kami o Dios sa kanunay sa pagdangop diha kanimo pinaagi sa pag-ampo. Amo ginaampo ang tanan namo nga mga kapaglaom, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga pamilya nga ikaw magapanalangin sa matag usa. Salamat kayo Dios sa imong kaayo. Salamat sa kasiguruhan nga ikaw magauban ka namo, magiya ka namo. Pasayloa kami sa mga sala. Amo kinigisalig o ginatugyan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo manuluwas. Amen. Once again, daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa ato programa. Let's Pray Toledo. Padayon kita nga maminaw sa ato mga programa dinhi sa atong istasyon samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mubalik. Sulti ka na ko si Kristo uban ka na to bisan diin makita ta ang iya. Inyong nabatian ang atong programang Let's Pray Toledo. hinaot nakahatag kini og dakong paglaom sa inyong mga kinabuhi. Let's Pray Toledo. Where you don't have to pray alone.